balik ka na mo kugsok pag makabuhi na yung manok ko. Ete yaks. Ayaw saba ba? Hoy, kasi magkinatulog ka diri ha. Bantayin ning manok. Nawada na ba ning isa? Sino ba isa? Nawada na ning isa ning manok oh. Basin uso na pong kawat ron. Ay sige katulog ha kay mulakaw ko. Naman ka? Matos akong baryo kay mamayad sa kus mga utang para makakuha ko tag utro bag mangutang ta. Matos ako. Manok. Pre. Ilakaw ang asawa na. Kanang banaan na hingatulog kay na. Sama to tong pre. Kana kita kana pre oh. Daghang kay mga anda pre daghang pre piso. Kana mo ikuha na turon. Gadahan na turon. Manay trip na turon mo kuha tag isa ka buok. Tirada man na. Sabi dugay ka po na itong asawa na ko eh. Ay. Tuhan na pre, natulog na. Bitaw no. Panitan sa nato pre kung hindi pa na matulog pre ba? Bitaw no. Ops, abante tagay pre. Ayo. Pre? Mare. Pre? Mare. Ayo. Pre? Ayo. Pre? Uy, natulog man di ay ni. Di lang ko ni pukaw rin kay murag bago pa man natulog. Atras pre, kaya tao pre. Atras pre. Balik na ko niya kay may tao. Balik tagabante pre, kanila ko na pre. Taka pre. Unsa mo diha? Kaya lang, balik ka na mo kugsok pag makabuhi na yung manok ko. Aw, sabi na kung nag-unsa mo ba? Wala damoy. Gibalik ka mong hikot ba kay basig mawala ang manok. Sige. Nya, maagir ako. Katulog ko. Wala pre, di bangon pre. Ni pre, nilakaw na pre. Posible kayo di makuha ni pre. Dito pre no. Kamon ka pre. Ayaw tamang ya pre. Dapat pre ba? Dapat kayo makita ang tao. Di lagi na pre. Dapat ba? Pre. Ete yaks. Ayaw saba ba? Nani? Sorry kayo pre, wag ituyo pre. Tayo dyan pre. Baho, ayaw. Tara ulit tayo, bahala na mga andi oy.